Dulaan sa 2,000 ka mga trabahante sa MAPS ang nawadaan og trabaho human usa ka dakong garments factory ang hingpit ng mihunong sa operasyon. Samtang usa ka wire harness company nagpatuman usab og retrenchment program hinon karong adlaw usa ka dakong local and overseas job fair ang ipahigayon dinha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Roan Merundina sa report. Endorsement letter nga gipada sa usa ka wire harness company sa MEPS ngadto sa Public Employment Service Office sa Lapu-Lapu City, gipasukip niini ang listahan sa 28 nila ka mga trabahante nga apektado sa gipatumang retrenchment program sa kompanya. Mismo ang HR officer sa naasong wire harness company ang mitunol sa suwat ngadto kang Peso Manager Kim Francisco sa panghinaot nga mahatagan og financial assistance ang ilang mga apektadong trabahante. Due to the current adverse economic condition that the company is undergoing, no? So nag-apply sila og retrenchment. Hinuon matod sa Peso Manager, misubay man sa insaktong proseso ang maong kumpanya o wala usay mga trabahante sa nasong kumpanya ang mireklamo. Samtang moabot usab sa 1,800 ka mga trabahante sa usa ka dakong garments factory ang nawadan og trabaho human hingpit nga mihunong sa operasyon ang maong kumpanya. Abril 30 ang katapusang adlaw sa ilang trabaho, apan Abril 1 gihatag na ang ilang last pay. Ang naasoing kumpanya mipahibaw na sa Peso Lapu-Lapu kabahin niini apan wa pa sila makaduso og kopya sa ilang endorsement letter diin nasukip ang tanang apektadong trabahante. Subay niini, moabot na sa 9,162 ka mga trabahante sa MEPS ang nawadan og trabaho sukad niadtong tuig 2023 human mipatuman og retrenchment, restructuring ug redundancy program ang 22 ka mga locator sa MEPS. Samtang unom ka mga locator sa MEPS ang hingpit ng mihunong sa operasyon. Duha ka higayon ang giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa PEZA apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Matod sa Peso Manager sa Lapu-Lapu City nga gawa sa paghatag og endorsement ngadto sa DOLE 7 ug DSWD 7 buot usab nilang magkatabang sa paggiya sa mga apektadong trabahante. Para maka-appeal mi sa during sa ilang payout, no? We can also share our programs and services available para sa mga displaced workers. Hinuon karong adlaw, nagpahigayon og usa ka dakong local ug overseas job fair ang Peso Lapu-Lapu di nagtanyag kini og 4,706 ka mga job vacancies sa mga local companies, samtang 3,852 ka mga kahigayunan usab sa trabaho abroad. Lakip sa mga nangindahay nga makatrabaho ang pipila ka mga trabahante sa MEPS nga nawadan og trabaho. Si Marica Regala nga production worker kaniadto sa usa ka locator sa MEPS kansang produkto mga automotive electrical systems buot nga musuway og laing trabaho. Nagkuhan kong laing nga opportunity ba. Like anang maka-try ko og apply call center ana then although pa ko ka-experience sa call center. Samtang si Lindel Amigable nga merchandiser sa usa ka garments factory nangita og mga oportunidad nga mohaom sa iyang abilidad ug kasinatian. Office staff kanang line lang sa ako ang previous job, like purchasing or merchandise. Usa ka special lane ang gimuntar sa Peso Lapu-Lapu alang sa mga na-displaced nga mga trabahante. So that we can facilitate, no, ma-fast track na to ang ilang pagpang-apply, knowing na these displaced workers, doon na sila itaas nga kasinatian sa pagpanarbaho. Samtang gidasig ni Attorney Car Ariola, OIC Regional Director sa Department of Migrant Workers, ang mga buot manimpad sa laing nasod nga mas maayong sa mga lehitimong job fair mga apply. Sa naasoy job fair, mga land-based jobs sa Middle East, Europe ug Asia ang gipangita sa mga misalmot nga mga special recruitment agencies. Mao ni ang mga nindot kayo nga mga avenues, no, nga mag-join ta og job fair, mag-apply ta sa mga legitimate recruitment agencies para ang mga aplikante maka-assure nga legitimate ang trabaho, nya dili sila ma-scam. As of 1:30 PM karong hapon, 71 na ang mga na-hired on the spot sa mga local companies ug unom sa mga kompanya abroad. Usa sa mga na-hired on the spot, displaced worker kaniadto sa MEPS. Dulan sa 600 ka mga aplikante ang midagsa sa naasoing job fair. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.